Mga kapuso, kung ilado ang Samal Island tungod sa maanindot nga beaches niini, dunasay usa ka village kung asa gikonsiderang sagradong lugar o holy place sa mga residente, kung asa nakatukod ang Mongkado White House. Atong makauban karong buntaga ang representante sa maong relihiyosong grupo nga gitawag nga Filipino Crusaders World Army ug ang mga magtotoo mao ang Mongkadista. Si Reverend Disherdo Sosas. Reverend Sosas, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na, Reverend? Maayong buntag o kumusta pod? Maayo. Good to hear that, Reverend, ug maayo sa ba among kahimtang. Reverend, unang-una gikan sa nagbuo sa inyong sekta nga si late General Hilario Mongkado, kamusta karon ang inyong grupo ug unsa ba ang tinuohan sa mga Mongkadista? Ang grupo sa Mongkadista, daghan man gud siya nga paksyon. Dunay paksyon sa Babak, dunay dito'y paksyon sa Bukidnon, naa sa Cebu. So kami diri sa isla, bali duha ka grupo ni siya diri, pero nag-usa lang gihapon mi. Although dunay paksyon pero wala mi ingon nga nagkabahin-bahin, nag-usa ra gihapon. So daghang klase sa grupo sa Mongkadista. Reverend, unsa ang rason nganong nagasunod mo sa istriktong pagkaon o raw food lang o kining mga vegetarian diet ang inyong ginasunod? Ang pinakarason, si Dr. Hilario Camino Mongkado, doon na siya advance ng mga panglantaw. Nga sa umaabot, kaming pagkaon o karne, dili na kayo makaayo sa panglawas. Dili mo't sabton nga sala ang pagkaon o karne. Lamang, doon na lang siya advance thinking nga karon nga panahon, ang pagkaon o karne, dili na kayo siya epektibo, dili na kayo makaayo sa lawas. Mas makaayo kung nagkakaon ka sa mga vegetarian, raw foods, tungod kay ang iyahang vitamina, ang vitamins, kanang gitawag og fats, proteins, carbohydrates, kana siya makuha man gihapon nato na siya sa mga prutas o mga utanon. Mao nga ang iyahang mga sakop, iyahad yung gitrain nga magkinabuhi sa vegetarian para pag abot karon nga panahon, dili na kayo makakuha ng iyahang laang lawas. Reverend, kay lagi dugay na nga panahon nga naila ang Mongkado White House tungod sa istruktura niini ug sa history sab niini. Pero alang kaninyo nga mga miyembro, unsa ba ang simbolismo sa Mongkado White House? Ang simbolo sa Mongkado White House, para siyang training camp. Tinawag siyang Camp 19, training camp, training ground sa mga Mongkadista. Diha sila edukahon, diha sila tudluan kung sa ang advantage kung magkinabuhi sa pati na sa pagbiya sa tanang klase sa mga kabisyuhanan. Mauna siya ang simbolo sa Camp 19. Parang training ground yan siya. Reverend, kay lagi tungod sa kadaan na sa istruktura sa maong White House, dunay mga istorya nga nahimo na daw kining haunted house. Unsa di ka tinuod, Reverend? Ug dunay bay mga saag nga espiritu gayo diha? Ano mga Mongkado? Mama siguro. Mao ni kamo? Kamo? Kamo ning nasa picture? Dili? Kana nga istorya, isyu lang na siya pero dili gid na siya tinuod. Kami, ako mismo sa akong kaugalingon, dugay ko nagapuyo diha sa White House. Pero wala na ko na sinati nang biingon nila nga dunay mga kababalaghan, dunay mga nakita nga mga misteryo, unsa pa diha nga kahadlukan. Istorya lang na pero dili na siya tinuod. Sip, pero kung dunay mo anha diha, wala may angay kahadlukan, wala man di angay nga ikabahala ang tao. Kaniadto, dunay issue nga ingon ni ana, nag-atol pud to nga nagpadulong ang All Souls Day. Parang gisabay lang ba nila sa issue sa All Souls Day? Pero ang totoo, wala gyud mga kababalaghan, walay mga angay kahadlukan ang tao nga mobisita diha sa White House. Gani sa pagkakaroon, gisugdan naman namo ang among project diha sa White House, ang water system, unya hinahina na pud pag-develop ang area.
Saglit pila na kadekada no nga nakatukod ang Moncado White House, Reverend, doon na nabay ginahimo karon nga renovation o pagbag-o sa estruktura sa maong White House. Gisugda na ang renovation. Katong daan nga forma, wala na to siya. Naan na siya renovation karon nga nasugdan lamang, wala pa pud mahuman. Ibalik yun sa iyang forma nga daan. Unsa tong forma niya sa pag inyong nakita, mao gihapon to siya ang forma. Walay na usab. Pero anong nadugay, Reverend, nga niagi pa ang pila ka dekada, una pa man nahuna-hunaan sa mga miyembro nga i-renovate kining White House nga Moncado. Tungod manggod kay dunay problema ang maong area. Dunay mga grupo sa tao nga gusto nga mo ilog sa maong area. Mao nga nag-agi gid ni og kaso. Nya samtang na kaso dili na mo pwede hilabdan ang maong area. So sa pagkakaroon clear na mao nga ginahinayan na po na mo pag-develop ang area. Reverend, karon unsa ba ang ginahimo sa mga miyembro aron padayon nga masunod ug mapreserba ang tradisyon sa inyong grupo? Sa pagkakaroon, ang mga miyembro, mga officers and members, doon na na mga plano, doon na na mga programa pagtidiha. Ang usa sa among gihulat kay ang among member gikan sa California nagpadala karon og sulat. Pag abot sa time nga makabisit sila dinhi kung available na ang pagbiyahe, dunay meeting nga himuon na mo diha unya diha na mo planuhon unsa pa pud ang dugang development sa maong area. Doon na among gihimo nga mga plano. Alright, daghang kay salamat Reverend Sosa sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo pirmi diha sa Samal Island, Reverend. Salamat ug bayong buntag. Chillax sa mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.